Sirach 46. Si Josue nga anak ni Nun, may usa ka bantugan nga sundalo ug ang sunod sa mga propeta human kang Moises. Nagkinabuhi siya subay sa kahulugan sa iyang ngalan ingon nga bantugang manluluwas sa pinili nga katawhan sa Ginoo. Gibuntog niya ang mga kaaway nga misulong kanila aron ang Israel makapanag-iya sa iyang yuta. Pagkaanindot sa iyang pagbakyaw, sa iyang bukton ug sa iyang pag-una sa mga pagsulong ngadto sa mga syudad. Walay nakasukol kaniya, nakig-away siya sa usa ka balaan nga gubat alang sa Ginoo. Hinumdumi giunsa niya pagpahunong ang adlaw, o giunsa niya paghimo sa usa ka adlaw nga ingon og duha. Sa diha nga ang iyang mga kaaway naghulga kaniya sa tanang dapit, nagampo siya sa makagagahom nga Ginoo nga labing halangdon ug ang iyang pagampo gitubag pinaagi sa usa ka ulan sa tibug-ok nga yelo nga ang kusog makalaglag. Mipabunok ang Ginoo sa tibug-ok nga yelo ngadto sa kaaway ug iya silang gilaglag didto sa agianan sa Bet-horon aron ang mga nasod makaamgo unsa kagamhanan si Josue sanglit nakig-away man siya ingon nga usa ka mainitong sumusunod sa Ginoo. Si Josue maunongon samtang buhi pa si Moises. Siya o si Caleb nga anak ni Jepone. Mibarog sila batok sa tibuok katilingban o gipahunong nila ang walay igabalos nga pagbagulbol sa katawhan o gipugngan ang ilang pagpakasala. Sa 600,000 ka Israelita nga miasdang latas sa kalingawan, kining duha lamang maoy luwas o gitugutan sa pagsulod sa tabunok ug tambok nga yuta sa gihatag kanila. Ang Ginoo naghimo kang Caleb nga kusgan ug sa natigulang na siya, may igo pa siyang kabaskog sa pagtungas ngadto sa kabungturan ug pag-angkon niini alang sa iyang kaugalingon ug sa iyang mga kaliwat. Unya ang tibuok Israel nakakita unsa ka maayo ang pagsunod sa Ginoo. Unya dihay mga maghuhukom nga nahimong bantugan, wala gayud sila mosimba sa mga Dios-Dios ug wala gayon mobiya sa Ginoo. Hinaot unta nga hinumduman ang ilang mga ngalan sa tanang panahon. Hinaot unta nga kining mga tawhana nga atong gipasidunggan mobangon gikan sa ilang lubnganan ngadto sa usa ka bag-ong kinabuhi diha sa ilang mga kaliwat. Si Samuel gihigugma sa Ginoo. Sa iyang pagkapropeta sa Ginoo, gitugot niya ang gingharian o gitudlo ang mga hari alang sa katawhan. Gihukman niya ang nasod subay sa balaod sa Ginoo ug ang Ginoo na nalipod sa Israel. Tungod kay si Samuel matinumanon man, gidawat siya nga usa ka tinuod nga propeta. Ang mga tawo misalig kaniya ingon nga usa ka propeta nga nagsulti sa pulong sa Dios. Sa diha nga gihulga siya sa iyang mga kaaway sa tanang dapit, gisampit niya ang gamhanan nga Ginoo ug naghalad ngadto kaniya og usa ka nating karnero. Unya ang Ginoo mipahunog gikan sa langit sa usa ka gamhanan nga kagahom o gilaglag ang tanang mga hari nga kaaway nga taga Filistia.
Sa diha nga hapit na mamatay si Samuel, naghatag siyag mga pasalig atubangan sa Ginoo ug dinihugan nga hari nga siya wala gayud makapanghilabot sa katigayunan ni bisan kinsa, bisan gani sa usa ka parisan nga sapatos ug walay misupak kaniya. Bisan sa human na siya mamatay, gitagna niya kung unsa ang kamatayon ni Hari Saul. Gikan sa lubnganan, misulti siya ingon nga usa ka propeta aron pagpapas sa kadautan sa iyang katawhan.